Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasadigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsal. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Naghinam-hinam na ang mga nanginabuhi sa mga traditional jeepneys nga makabalik sa pamasada. Gihikay na sa Mandawi City Hall aron makabiyahe na pagbalik ang mga traditional PUJ. Gisiguro sa syudad nga matuman sa mga PUJ drivers ang mga rekisitos sa di pa sila makapamasada. Ang report ni Nico Sereno. Usa ang driver nga si Jimmy Eslera sa labing naapektuhan sa pag-igo sa pandemya. 7 ka buwan na siyang wala makapamasada sa iyang gimaneho nga jeepney nga may rota nga 21A o Mandawi Manalili. Karon, gihimo na lang pang service sa ilang pamilya ang jeep nga iya sa iyang igsuon. Pangumpra, hatod kuha sa trabaho sa mga sakop sa pamilya ug ubang mga buluhaton. Wajud sir. Nagkuan lang misa kon hinabang sa suon. Maora ko na mga lagi mo yang paningabuan nganani nahunong man. Naghinam-hinam na si Noy Jimmy nga makapamasada. Duna na kuno siya gipreparar nga barrier alang sa mga pasahero. Nagkuan na mo sa kon DSMBIs. Pasar man siya. Naman papilgan yang unitan ron. Naghuat lang lagi og kon pananglitan og kadagan na labing mayo kay ron makakita namig para pamugas taon. Matod sa City Administrator ug kasamtangan nga hepe sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi, gihanay na ang mga palisiya. Makigtigom ang dakbayan sa LTFRB kabahin niini. Matod ni Attorney Jamal Kalipayan, kung matigayon kini, maghinay-hinay na sab ang transition gikan sa mga buses nga maoy primary public transportation karon. We heard that they're also transitioning back to the provinces. So the more jeepneys that atong mapadagan diri sa city. Buot masiguro ang syudad sa patakaran una makabiyahe ang mga jeepneys. Pagpatuman sa health protocol, inspection daan sa mga units ug issuance sa special permit sa LTFRB. Usa sa gustong klaruhon ni Kalipayan ang mga traffic rules sama sa pag-pick up og mga pasahero sa jeepney stops lamang. Also sa Mandawi City lang will actually be the same as gidaghan no as before kay walay bag-o nga franchise nga i-release ang LTFRB. So ang katong mga di nakadagan kay di nakapasar sa ilahang inspection, mao toy pwede mapulihan og bag-o nga mga modern jeepneys no. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Aron mabagan ang mga PUJ drivers sa pagkuha sa mga rekisitos sa ilang pagbalik sa pagpamasahero, one-stop shop gibuksan kaganiha at ubangan sa Talisay City Hall. Ang report ni Fee Marie Dumabok. 40 ka mga unit sa traditional PUJ gidala sa one-stop shop atubangan sa Talisay City Hall ganihang buntag aron ma-inspeksyon ang roadworthiness niini. Gikayo sabang ubang rekisito sa LTFRB nga nisalmo sa one-stop shop. Diyon na siyang check-on ang mga lights sa headlight, signal light o ato ang mga ligid dili ba hilis, mga bolt sa ato ligid dili ba kuwang. Nya kani ilahang mga tulis light kani sa dato ang mga bangko kailangan dili guba. Nya kani po dato ang brake light. Nya og sa ato pong backup light mo atras sila makabantay ang nasaluyo.
Sa 40 ka mga PUJ, 21 na ang nainspeksyon sa LTO-7 pagabot sa kaudtuhon. 13 niini ang wa makapasar, samtang 5 ang gitagan og pagtugot sa LTO-7 nga makalukat og special permit sa LTFRB-7 ug mukuha og travel line sa Cebu City Traffic Office. Dili lang talisaynon nga mga operators ug driver ang nakabenepisyo sa one-stop shop karong adlaw. Apan lakip na ang mga driver gikan sa Minglanilla ug bisan sa Naga City nga nagbiyahean laho sa Cebu City. Dako gibig pasalamat sa Ginoo nga ipabalik tag biyahe ang mga passenger kay ang mga driver luoy kaayo. Kay galiso na gid sila bisag mga operator galiso doy kay walay pamugas in taon. Malipat sa ma'am nya, malipat sa sero kay magaditso na ba usa na sakay. Unsay gihimo ninyo sir para masunod ang kanabitang health protocol? Social distancing nya. Face lang mas. Mato di Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, nga mihangyo ang Cebu City Government nga hatagan una og 2 ka semana sila sa pag-obserbar sa pagpadagan sa mga traditional PJ diha sa Dakbayan sa Subo. Ang kagamhanan sa Talisay City pinaagi sa City Health Office ang nipasalig nga mao'y muabaga sa swab test sa mga driver. Uban ni Renante Quiñones, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Mga mamaligya yung imahe dapit sa Basilica Minori del Santo Niño sa Dakbayan Sugbo, nasagmoyo tungod kay apektado ang ilang panginabuhian sa lagda karon nga gibatuman sa Dakbayan Sugbo. Samtang mga pulis nagbantay sa mireklamong mga vendors aron masigurong mapatuman ang minimum health protocol. Ano ang report? Buntag pa lang nakapwesto na ang mga pulis sa Plaza Independencia sa gikinakdang rally sa mga vendors. Pasado alas 9, ganina buntag may abot ang kamayang grupo sa mga babaeng vendors bit-bit ang placards. Ginusosab nila ang ilang manifesto sa tent nga temporaryong ipunduhan sa probe. Apan nagdumili ang nahabiling personnel sa pagdawat kay wa diha ang ilang labaw. Gibili na lang sa mga vendors ang mga dokumento. Kay kun nimong tanawon sir. Unsa may nakadiferensya sa karang parking fee nga naadyo sa kalsada. Samantalang kami naami sa sidewalk. Ha? Bid pa gamay. Karon gipakuha gidemolis mi atong October 15. Gipugos may pagpasuot sa tindahan ni Conchita Tan. Kay kaparti mi sa Ginoo, kaparti mi sa simbahan. Kung asa ang simbahan to apod mi nga maninda. Kaya among baligyaon parti sa Ginoo. Samtang gihatagan sa kapulisan og 15 minutos nga makapadayag sa ilang sentimiento. Dili ni ingon nga pag-intimidate nila. In fact, nakita man ato man silang gitag-agigayon nga makaistorya. Nangandam lang ta kay base pud sa mga nangagi nga experience nga na may mga sitwasyon nga nahimong gubot. Gipasabot sila sa mga pulis sa patakaran karon busa mipatuo sila apan didto na usab sila mulahos sa Cebu City Hall. Giapas na usab sa mga pulis o gipasabot na usab hangtod na mauli ang mga vendors. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Tungod sa umaabot nga kapistahan sa Birhen sa Regla, schedule sa misa ug pagbisita sa Humay-Humay Roman Catholic Cemetery maapektuhan. Si Luan Mirondina sa report. Subli na usab nga mibukas ang mga samang sugod karong adlaw human kini gisirada sa publiko niadtong Oktubre 29. Dinhi sa Humay-Humay Roman Catholic Cemetery, mabantayang menos lang ang mga tao nga mibisita sa mga lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Usa sa among naabtan ang amahan ug apuhan nga miduaw sa lubnganan sa usa ka 2 anyos nga bata. Sa ako ma'am, sa akong giagad ang akong schedule sa pag-arriba. Ya, naapod tayo mga tulumanon sa balay. Matod sa tagduma sa Humay-Humay Roman Catholic Cemetery, Joselito Castañares, dili na ikahibong nganong menos na lang ang mga tao nga miduaw. Base sa ilang ihap sa mga gate pass, moabot na sa 10,530 ang mga nakaduaw sukad niadtong Oktubre 15 hangtod Oktubre 28. Sa nasong samang, gilubong ang dulan sa 10,000 ka mga minatay. Ang uban ani balik-balik na lang, ang uban pod gikan sa probinsya which is karon pa lang sa nakangari. Base sa executive order sa mayor, buksan sa publiko ang mga samang hangtod sa Nobyembre 16. Matod ni Father Bong Corpus, Kora Paroko sa Birhen sa Regla, nga tungod kay nagkapuliki na ang simbahan sa pagpangandam sa kapistahan, inay sa pitsa 16 hangtod na lang sa pitsa 11, buksan ang samang. Although among announcement is up to
November 11 lang ang pagbisita sa sementeryo. Kung adunay mobisita dito og 12 onwards up to 16 ana among kanis pasudlo gihapon sila. Pero as I've said, regulated gihapon ang number. Pero wala na misa tungod kay pagka November 12 magsugod naman ang nobena. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod sa kasiloso, lalaki gusto untang magpakamatay na lang uban siyang kapuyo. Apan may na lang kay nasangit sila sa bagon sa Pangpang sa may Tanawan, Barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Karkar. Si Chelo Baliana sa report. Nagkalagyo ang 25 o 21 anyos nga live-in partner tungod sa ilang trabaho. Ang lalaking 25 anyos nagtrabaho sa Danau City, samtang ang 21 anyos nga babae nagtrabaho sa usa ka pultrihan dapit ra sa Tanawan, Karkar. Sa investigasyon, nasuta ni Corporal Chuck Dayuhan, investigator sa Karkar Police Station, nga hilabihan kasiloso ang lalaki nga miawag na gani sa iyang kapuyo nga mamauli na lang sa ilang dapit sa lungsod sa Balamban. Apan nagdumili ang babae. Base gihapon sa investigasyon tungod niini, gigakos patalikod sa lalaki ang babae o gisapungan ang baba aron dili makasyagit. Dayon may padailo sila sa Pangpang sa Tanawan. Maayo na lang kay nasangit sila sa bagon nga maoy nakapugong kanila nga di mulaho sa ubos. Narescue sila mga alas 9 sa gabi o gida sa Karkar District Hospital. Wa na'y plano ang babae nga mopasaka og reklamo batok sa kanhi niya kapuyo, bugti sa dili na niya pagpakita. Giangkon sa babae nga wa na'y bisan gamay na lang nga nahabili niyang pagbati sa kanhi niya kapuyo. Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Mga konsumidor nga adunay reklamo sa bayranan sa kuryente sa VECO, nagkahugpong sa pag-umol og grupo dungan sa paglusad og online petition. Sa ilang reklamo batok sa power utility, Klasut, usa sa gitinguha nila lakang batok sa VECO. Anang report. Si Gretchen Villahermosa, usa ka mag-uuma sa Kampo Utso sa lungsod sa Minglanilla, nakugang sa hilabihan kadako sa ilang bayranan sa kuryente. Miabo sa kapin 20,000 pesos ang upat ka buwan niyang bayranan. Sukad gipatuman ang lockdown, nga unta ang iyang gigamitan sa kuryente, radyo ug suga raman. Wa na siya masayod, asa mo kuha og kantidad nga ibayad. Sa diho nating ako, naabot man ako ang April until July nga bill, unya inani naman kadako happy 22,000 o 23,000. Muna ang katingan niya, akong gamit radyo ra o suga ni makabuo. Si Merlinda Nadera sa Dakbayan sa Sugbo, nagkonsumisyon sa 18,000 pesos nga bayranan sa kuryente sukad usab gipatuman ang lockdown. Kung kaniadto kapin sa usa ka libo ra ang ilang binuwan nga bayranan, mitriple na hinuon ang iyang bayranan bisan og suga og electric fan lang kuno ang ilang gigamit. Nahadlok siya nga maputlan og kuryente kay maoy gamiton sa iyang mga anak ug apo sa pagtuon. Pagkaibaw nga, karon ang among bed ako na kayo, yan ako sa akong mga anak, maghingkog na lang ko, kaya wala naman pagtabang sa akong problema. Yung ako, naginahanglan niyo ko suga, kaya nago ko estudyante. Yan, ang module ko, ginahanglan sila nga magamit sila ang cellphone. Di nagpaglisod yung ko, wala sa suga. Ang kasinatian sa duha ka konsumidor mao'y gituki sa naomol nga grupo sa mga konsumidor. Gigisi-gisi nila ang ilang electric bills isip pagpakita silang protesta. Una nang binuso sa iyang reklamo sa Energy Regulatory Commission si Edward Ligas tungod sa dako niyang bayranan sa kuryente. May pasiugda sila karon og online petition batok sa power utility. We are also planning, if possible, no, kung paano mga consumers na we will file a class suit no, sa Visayan Electric Company. Kaya sama sa gingon ni Art, wala pa sa kasaysayan sa Visayan Electric Company nga ang ERC nagmando kanila og refund. Ilang ipunting nga makatigom og 50 ngadto sa usa ka katos nga makomplainan aron makaduso og class suit batok sa VECO. Awhag nila sa Senado o Kongreso nga susihon ang isyo. Ang provincial government nagsubmit namin og formal letter requesting ni board member Glenn Soco
kay ingon man siya nga paghimo lang formal letter luward kay siya mismo na biktima sa biko. Samtang sa press statement nga gipagawas ni Queenie Bronce ang hepe sa Reputation Enhancement Department sa VECO, may pasalamat sa feedback sa ilang mga konsumidor. Apan miawhag si Bronce kanila nga mas maayong mudangop sa mga customers touch points aron didto ipadangat ang ilang mga pangutana. Subli niyang gipasabot nga dili sila makatuki sa detalye matag reklamo at tubangan sa kadaghanan tungod sa Data Privacy Act. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Riding in tandem nga mga pulis magbahas-bahas sa Dakbayan sa Talisay sa tanang oras gi-reactivate. Kini aron pagbatok sa mga kawatan ug uban pang kriminal. Ang report ni Femery Dumabo. Kay sagad sa mga krimen nga nahitabo sa nangaging katuigan binuhatan sa mga kriminal nga naka-riding in tandem. Karon tugbangan kini sa otoridad aron wa gyud makapurma kanila. Gituyo usab kini aron mas dali ang pagresponde sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay. Gitawag kini nga motorcycle wiper patrol. Dugang pwersa kini sa mga mobile ug foot patrolling. Reactivation na lang because we have been doing this before the pandemic, and this is a very effective tool in deterring criminal actions such as robberies, thieveries. Dapat ang publiko mabanentayon labi na karon nangangat ang kanang holiday season. Bantay ta sa mga daotang elemento. Nya kami mga pulis andami responde. Tasking naman ni serious. Medyo lisod jud kay kabalo na mo ang kaning diring area magini siya business hub diri sa Talisay nya. Amon ni kuan ani nga among tasking nga ma-prevent kid ang crime. Kaya ang Dakbayan sa Talisay nagkonektar sa syudad sa Subo ug sa habagatang bahin sa probinsya. Nakita sa Cebu Provincial Police Office nga ang maong programa dako gikatabang sa mga silingang lugar. Way forward no sa ato ang tibuok probinsya. Actually we are requiring all stations nga mag-focus aning motorcycle. That is very needed especially in the business district of Tabunok and Bulacau where there might be traffic congestion at certain times of the day. So nalipay ko nagisugdan ni and rest assured the full support of the city government. And if pangutana mo ipupunan bag motor, that's something that I will talk to about the council, and hopefully moving forward, that's something that we can put importance. Base sa record sa kapulisan, mius-us og 82% ang crime rate sa Talisay City ning tuiga ikumpara sa niaging duha ka mga tuig. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Miduso karon og ordinansahon ang konseho sa Dakbayan sa Mandaue nga nagmando sa mga utilities nga ilubong sa underground ang mga linya sa kuryente inay ibitay kini sa poste daplin sa daan. Andam nung mutuman ang mga kompanya. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, gitinguha karon sa Dakbayan sa Mandaue patuman kining underground project sa mga linya sa kuryente diha sa Dakbayan magsugod sa pipila ka mga parte sama sa ilang business district. Nagpatawag og public hearing ang mga sakop sa konseho sa Mandaue kabahin sa giduso nga ordinansa. Ubos ni ini, giauhag ang mga public utility companies nga ilubong ang ilang mga linya ug mga kable. Gilaraw kining ipatuman sa giilang mga business districts sa Dakbayan. Katuyuan sa ordinansa, malimpyo ang kadalanan ug proteksyon sab gikan sa mga kable. It's already kining an eyesore. Tanaw nimo no, that there are sagging wires. No, maski asa di mo makita no, and other developed areas. Also for the purpose of making the city resilient. No, nga dili na ta pwede nga kanang naay mga kahoy, mga natumbahan, nga ang wire makakos. This is one step towards the kanang pag modernize atong Dakbayan, to make safe our streets, and of course no to look towards the future. Sa public hearing, miuyon ra hinuon sa plano ang mga utility companies. Gikan sa power utility, telekomunikasyon ug cable ang misalmot. Hinuon, usa sa nahisgutan ang gastuhan sa pagpalubong sa underground sa mga linya. Matod sa City Hall, shared costing kini sa syudad ug sa mga kumpanya. Napay mga proposal because this will be a shared cost no sa utilities
and the city, because the city basta mo benefit man sa city, ano. So that will still be subject to further discussion. Napasar na sa first reading ang ordinansa. Ang resulta sa public hearing isukip sa konseho sa naduso na nga ordinansahon sa di pa kini ipalabang. Lakip sa mga areas, Bob, nga unang ipatuman kining underground project ang FF Cruz area o North Reclamation area. Apan gitinguha sa syudad nga human imo nga business districts unta mapatuman sab kini sa tibuok Dakbayan. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Tungod sa pandemya, posibleng mapektuhan ang gahin sa pagsaulog sa ika-500 katuig nga sarugan sa kadaugan sa Mactan. Samtang Lapu-Lapu City, lakip sa mga dapit nga pahigayunan sa mga reliyosong kalihukan subay sa pagsaulog sa Archdiocese of Cebu sa 500 years of Christianity. Si Luan Mirondina sa report. Nagsugod na ang coordination meeting tali sa Archdiocese of Cebu ug sa lokal nga hagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Subay sa kasaulugan sa ika-500 katuig nga pagkahimugso sa Kristohanong pagtuo dinhi sa Sugbo, adunay Triduum celebrations nga ipahigayon. Usa sa mga venue sa Triduum celebration ang National Shrine sa Birhen sa Regla, din adunay Santos nga misa nga ipahigayon pagka alas 9 sa buntag sa Abril 13. Samtang giangkon sa chairman sa Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission, Cindy Chan, nga apektado ang budget alang sa ika-500 katuig nga kasaulugan sa Battle of Mactan nunot sa nasinating pandemya. Apan pangitaan og paagi sa ilang buhatan nga makapahigayon gihapon ug mabulukong mga kalihukan. Ato lang ng scale down, and then we will also try to find sponsors for that. Kay naatay grand fireworks, and also we want to feature a drone display for the evening show. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisda. Sa Eastern Visayas, dugang 157 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang natala sa Department of Health. Eastern Visayas alas 7 kagabi. Tungod din may sumada na og 7,046 ang total COVID-19 cases. Sa Eastern Visayas, 6,379 usab ang total recoveries, human matala ang 416 ka mga dugang recoveries, samtang 601 usab ang mga active cases. 157 ka mga bagong kaso. Unom nini nagpositibo human mapaubos sa reswabbing, misumada na sa 66 ang nakalas human sa dugang duha ang namatay. Sa bagong mga kaso, 5 nini sa Tacloban City, 2 sa Ormoc City, 25 sa Leyte, 10 sa Samar, 32 sa Eastern Samar, 80 sa Northern Samar, samtang 3 sa Southern Leyte. Sagad sa mga nagpositibo close contact, samtang ang uban mga frontliners. Mao kini ang kahimtang sa atong panahon karong Huwebes, November 5, 2020. Padayon tang ga-monitor sa bagyong Shawnee o ganihang kadlawon ga-estimate kini nga nahimutang sa 595 kilometers east sa Basco, Batanes. Naa kini sa severe tropical storm category, di na dunay gikusgong hanging 95 kilometers per hour o pag-unos nga moabot og 115 kilometers per hour. Kairog kini sa direksyon na west-southwest sa gipaspason na 15 kilometers per hour. Ug tungod sa extension o trough ni ining bagyong Shawnee, ang mga probinsya sa Visayas, Palawan, lakip na ang Kalayaan Group of Islands ug Occidental Mindoro makasinati og madag-umong kalangitan ug mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog og kilat na posibleng makamugna og kalit na pagbaha o pagdahili sa yuta. Ug base sa forecast track ni bagyong Shawnee, gi-expect nato na ang sentro niini mupaduol o mulabay sa Batanes o Babuyan Group of Islands ugma sa buntag o hapon o posibleng makalandfall niining mga lugara. O pag-abot sa Sabado sa buntag, makagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Ugalang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website. Ug mao kani ang atong weather update gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat.
ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Mga PUG drivers sa Nakban sa Lapu-Lapu na nawagan ganto sa Task Force PUJ nga unta tugutan silang datadahan lang ang ilang pagbayad sa mga pending nila mga violations aron nasubli silang makabalik sa pagpamasahero. Si Luan Mirondina sa report. Bit-bit ang mga resulta sa swab test sa mga kauban ng PUJ drivers, miduaw sa buhatan sa City Traffic Management System si Rufo Piloton uban ang laing PUJ driver aron masumiter na ang mga rekisito ug makakuha na og clearance. Gikinahanglan nilang makakuha og clearance sa lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa dakbayan sa Mandaue aron makakuha og special permit sa LTFRB 7 aron subli na silang makabiyahe. Apan tungod sa kadagko sa ilang bayranan sa mga pending violations sa duha ka mga LGU, maglisod sila pagbulto og bayad niini. Among dolo ng Sinas Mayor, ug sa legal ba, usaon mo pumagi nga siguro madatahan lang namo. Kay di gid makaya namo kay halima na kapito ka buwan wala gid bisan gani sa kuan bisag sa SAP. Kung imi kadawat. Apan gipasabot ni Mario Napole, pango sa CTMS, nga igo lang silang nipatuman sa nasabutan atol sa tigom sa Task Force PUJ nga gilangkuban sa LGU sa Cebu City, Mandaue ug Lapu-Lapu uban ang LTFRB 7 ug LTO 7. Ang lokal nga hagamhanan sa dakbayan sa Mandaue andam nga mopasud sa mga PUJ nga gikan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kun makumplay lang niini ang tanang mga rekisito. Ang nasabutan yun nga pabayaran gyud katong mga pending violations yun. So walay data-data nga na. So I don't know kung mausab. Uban ni God Ferrelien, Luan Mirondina, Balitang Bisda. Usa sa labing naapektuhan karong panahon sa pandemya ang anaa sa entertainment ug events industry. Sanglit gipakansilar man ang mga dagkong panagtapok sa mga tao. Sa Mandaue City ani ay negosyante nga gumikan sa krisis mibalhin una sa laing patigayon nga mao ang pagpaninda. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa Barangay Gizo, Mabantayan, kining dakong wing van nga nahimo na karong usa ka makeshift nga tindahan. Nagbaligya sila og lain-lain nga mga dry goods, mga gamit pang luto ug mga pang merchandise items. Ang wing van gipanag-iya sa usa ka dakong kompanya nga nagtanyag og audiovisual equipment rental. Apan sukad nagpandemya, nahunahunaan sa tag-iya nga gamiton una kini nga daw extension sa ilang tindahan, sanglitwa naman sa magamit ang sakyanan nga kargahan sa mga ekipo. Wa pa may mga event. Paano pa? Gigamit na lang. Gigamit pa para tindahan. Kumusta ang halin, ma'am? Okay ra sa sakto-sakto ra gyud. Si June, account executive sa ilang kompanya, miangkon nga kaniadto dili ma-zero ang simana nga walay event. Karon, wa pa sab sila'y kliyente o kalihukan, maong padayon gihapon siya sa trabaho apan miabag na sa pagpaninda ug pagpangumpra. Ako may makig-meeting sa kliyente, kami magsabot sa unsa equipment, unsa setup, price. Sukad pandemic wa gid zero. Wala na gid sukat pag March, wala na nang among trabaho gid sa sounds ya karon. Napugos na gid mi nga kuan, mutabang na sad mi nga mabuhi lang gid sa duwa. Tabangan namong kumpanya ug amo ko galingon nga maka-survive. Matud sa tag-iya, kinahanglan nga mo diskarte karong panahona nunot sa kalisod tungod sa pandemya. Naundang ang kuan, naundang ang negosyo nana niya. Ako mamagpapam to niya, nagfile ang bayron noon inana niya. Dako nagid kay grabe ka dako nagid kay bayron noon. So moto na ninguha mi nga maabli na mogbalik. Kung sa States pang marag food truck pa. Murag inana siya. Food truck pero man siya murag dili siya food, murag grocery truck. Napanglantawan niya, mataod-tauran pagyud nga makabalik ang mga susama nila sa event ug entertainment industry. Labi na ang ilang negosyo, paniguradong makapatapok mangyud og mga tao nga gidili karong panahona. Mahinungdanon nga makapangita kuno sila og pamaagi aron makapadayon sa panginabuhian ug makatabang sab sa ilang mga empleyado nga nabuhi niini. Tan-aw nako mao ni siya pinaka-affected gyud unya, mao sad ni siya pinaka-last mabalik. Okay. Kuan man gud ang mainly ang business is magpatapok jud og tao ba, delikado biya kay magpatapok og tao, so murag mao gid ni ang last mabalik gyud.
Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw sabang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan dinhi sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil lang na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita kay batag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro ug 50 ka adlaw na lang Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.